Nako itong na pastor ba Okay. unsa man ning kuan black Nazarene pastor. Blacks na sa rin. Nga ni Igson, wala ko kabalo nganong naay Black Nazaren. Walay Black Nazaren sa Biblia. Okay? Kung nagunahuna ta nga mauna si Jesus Christ o kinsa na siya, nganong nahimo man siyang black? Kung pananglitan ay kasaysayan diha nga nay nasunog, nganong iapil pa man nato ng kasaysayan sa sunog nga ang pinakaimportante maumanto ang cross. Unya dili sad maayo nga ang mga panyo sa tao ipahid diha unya simut-simuton unya daghang mga pamaagi. God is a jealous God mo nang giingon sa Exodus kapitulo 20. So ang word nga Black Nazarene igsoon wala tay mabasa sa Biblia. Tao ang nagmugna niya na o nahimo na siyang tradisyon. Kung imong tanawon ang Marcos City, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo. Di pa ka doktrina, ang kalagdaan hinimo la magtao. So dapat kana nga mga pamaagi nga kalagdaan hinimog tao, kinahanglan ato na siyang undangon. Okay? Pero kung inyo man nga mga practice sa inyo nga kaugalingon nga reliyon, lapadayon mo sa inyo nga pangunahuna. Pero kung atong subayon ang balaang kasulatan igsoon, walay Black Nazaren sa Biblia. Tao na lang nagdugang niya na. Okay, balik ka nimo di igsoon. Okay, salamat pastor. Napakaiwan, Salamat. napangutan na? Wala na pastor. Okay, so daghan salamat niya na igsuon. So wala ko'y daghan isaysay niya na kay dili man na pagtulunan sa Seventh Day Adventist. Usa lang akong giingon nga walay Black Nazarene sa Biblia. Okay. Ang ato sentro diya si Kristo dili ang black, no?